Roma Kapitulo 3. Nakabintaha ba ang mga Hudiyo sa mga dili-Hudiyo? May kapuslanan ba ang pagkatinuli? Daghan, una sa tanan, gipiyal sa Dios ang iyang mensahe ngadto sa mga Hudiyo. Unsa may anaa ni ana kung pipila kanila wala magmatinud-anon? Nagpasabot ba kini nga tungod kay wala sila magtuman ang Dios dili usab motuman sa iyang saad? Wala. Magpabilin nga matinumanon, matinud-anon ang Dios, bisan pa ug bakakon ang tanang mga tao. Sumala sa kasulatan, ang imong pagkatinuli makita gayud nga matarong ka, ug mudaog ka sa dihang hukman ka. Apan kon ang atong pagkadautan makapadayag hinuon sa pagkamatarong sa Dios, muingon ba kita nga dili matarong ang Dios sa iyang pagsilot kanato? Nagsulti lang ako sa mahimong isulti sa mga tao. Dili gayud, kay kung dili matarong ang Dios, unsaon man niya paghukom sa kalibutan? Apan kun ang pagbakak makapasidungog hinuon sa Dios, pinaagi sa pagpatinaw pag-ayo sa iyang kamatuoran, nganong hukman pa man ako ingon nga makasasala? Nganong dili na lang kita moingon, magbuhat kitag dautan aron resulta ang maayo? Gani may nag-insulto kanako pinaagi sa pagpasangil nga ako nagsulti niining mga butang. Silutan gayud sila sa angay kanila. Karon, mas maayo pa ba kitang mga Hudiyo kaysa mga dili-Hudiyo? Dili. Sumala sa giingon ko na, ang tanan Hudiyo ug dili-Hudiyo na ilalom sa gahom sa sala. Kay ang kasulatan nag-ingon, wala gayoy tao nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan namiya gikan sa Dios ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat ug maayo, wala bisan usa. Ang tutunla nila sama sa binuksang lubnganan, higamit nila ang ilang mga dila sa pagpanlimbong, ug nanggula sa ilang mga ngabil ang kamandag sa bitin. Puno sa pait nga mga tunglo ang ilang mga baba. Ipakasayon nila ang pagpatay, dihay kalaglagan o kasakitan sa ilang giagian. Wala sila mahibalo sa dalan sa pakigdait, ug wala sila magbaton ug kahadlok sa Dios. Karon nasayod kita nga ang tanang sugo sa balaod alang lamang ni adtong nailalom sa balaod, aron wala kitay ikabalibad ug aron mailalom ang tibuok kalibutan sa paghukom sa Dios. Kay walay mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ang mahimo lamang sa balaod mao ang pagpaila sa tao nga siya nakasala. Apan karon gipadayag sa Dios ang iyang paagi sa paghimong matarong sa mga tao, ug kini dili pinaagi sa balaod. Gipamatud-an kini sa balaod ug sa mga propeta. Gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo, kay managsama man ang tanang mga tao. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Apan pinaagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto kanila. Mahimo sila mga matarong pinaagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang dugo mapasaylo ang mga sala sa motuo kaniya. Niining paagiha, ipakita sa Dios ang iyang pagkamatarong, ug tungod sa iyang pagkamapailubon, wala niya tagda ang ilang mga sala kaniadto. Apan karon, gitagad na niya ang mga sala sa mga tao aron pagpakita nga siya matarong ug himuon niyang matarong ang tanan nga motuo kang Hesus. Karon, unsa na may angay tang ipanghambog? Wala. Nganuman, tungod ba kay ang mga tao nagtuman sa balaod? Dili, kundili tungod sa iyang pagtuo. Kay maoy atong gituuhan nga ang tao himuong matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. O Dios ba lamang di ay siya sa mga Hudiyo? Di ba Dios man usab siya sa mga dili-Hudiyo? Matuod nga siya Dios usab nila, tungod kay usara ang Dios. Himuon niyang matarong ang mga Hudiyo pinasikad sa ilang pagtuo, ug ang mga dili-Hudiyo himuon niyang matarong pinaagi usab sa ilang pagtuo.
Nagpasabot ba kini nga gisalikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala. Gilig-on hinuon nato ang balaod.